Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na po kita manghigala ni atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no manghigala adlaw na usab karon nga Biyernes na gyud, first Friday. Alang ka natong tanan nga nagdebosyon sa Most Sacred Heart of Jesus. Good morning o karong adlaw ato ang debosyon sa kining Most Sacred Heart of Jesus. Okay, no? Bino ato dahil nga timbayaon una o good morning atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, atong station manager, si Father Ramata, ang atong tanan nga mga kaparian, no? Nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Nahala, ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Ari kita sa atong CBCP News, laing obispo, nga may appeal sa WYD or World Youth Day, may padayag sa usab siya sa iyang pamalandong sa iyang pag-appeal no sa kining World Youth Day. Siya mao si Bishop Emeritus Antonio Tobias. Matud pa ikapulo na kini kahigayon nga naka-appeal siya og World Youth Day no. Nga may numduman nato nga every 3 years ang World Youth Day. So muna nga malaran nimo nga dugay-dugay na gid pud ni si Bishop Antonio Tobias. Matod pa niya, dako kaayo ang iyang pasalamat no, sa papel, sa simbahan, sa pagsuporta, pag-ayo sa mga kabatanunan. Matod pa niya, isip usa ka inahan ang simbahan Katoliko maayo nga magmatuto gyud sa mga kabatanunan ug mamahimong dalangpanan panahon sa panginahanglan. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis mibalik sa iyahang panawagan nga lig-unon pagbalik ang Eucharistic adoration sa mga simbahan isip panahon nga mahiusa kita sa Dios. Okay? Ala no, magkatuwang mahigala ang mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ari kita sa tong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon. Agosto 4, no, ang patrona mong mga kaparian, no, Saint John Mary Vianney. Abay no, kini si Saint John Mary Vianney mao ang kura paruko sa Ars sa panahon nga diin ang mga tao dito wala na affiliation sa simbahan. Mga Katoliko gihapon pero wala na pagpakabana tungod lagi sa matud pa kanang gitawag og persecution sa France ato kay gayuna. So muna nga karong adlaw gihinumduman nato si Saint John Mary Vianney tungod sa iyang dedikasyon sa iyang pagkaparo isip usa ka paroko dito sa Ars France no, France na siya ang nahitabo mao nga nadala niya pagbalik ang mga tao ngadto sa Dios no. So karong adlaw gihinumduman nato ang patrona mong mga Katolikong mga pari nga mao si Saint John Mary Vianney. Okay, bino ari kita maghigala sa ato ang catechesis, mga catechesis nato. Doon natin daghang mga pangutana diri. Padre, usa ba gyud ang hinungdan nga nagbutang man gyud og kanang Parish Pastoral Council, nga doon naging presidente, doon nagyoy kanang vice presidente ang Parish Pastoral Council. Bueno, kanang mao nga provision ato kanang mabasa sa Canon Law number 519. The pastor is the proper shepherd of the parish entrusted to him. And also the pastoral council is the consultative body of the pastor, according to Pope Paul VI. Pope Paul VI stated that the pastoral council is to examine and consider all that relates to pastoral work and to offer practical conclusions on this matter, so that the life and activity of the people of God be brought into the greater confirmation with the gospel. No, sa ato pa ang Parish Pastoral Council ang tumong ni ana mao nga muabag sila sa kora paroko manang gitawag sila og consultative body. No, dili gid sila mao mo desisyon no. Ang matud pa mutabang sila sa kora paroko sa mga decision making. Okay. Okay, Father, naay laing relihiyon nga gustong magpahilog, pwede ra ba? Canon 844
Article 4 said, if there is a danger of death or if the judgment of the diocesan bishop or of the Episcopal Conference, there is some other grave and pressing need, Catholic ministers may lawfully administer the same sacraments to other Christians not in full communion with the Catholic Church, who cannot approach a minister of their own community and who spontaneously ask for them, provided that they demonstrate the Catholic faith in respect and in respect. Sa ato pa, ang pwede rata nga mohilog og laing masakiton pero mananghid patas obispo. No, kana bitong na mga himalasyon, no, o niya mananghid sa tas obispo dit na kapasagad. No, nya ikaduha, kinahanglan nga katong among hilugan daan nga wala dili ba siya ba inimical sa Catholic faith. Dili ba siya ba masigig panaot ba? No? Okay, ari kita sa lain nga pangutana. Father, una ami kada bitawng holy water. Unsaon palitan kay magbag-o man ta every Easter Sunday. Unsaon man namo ni karaan? To prevent this to prevent desecration, holy water cannot be thrown into the sink, tub or outside on the grass. It should be poured into a hole that has been dug on the earth in a location where no one will walk over it. O sa ato pa, dili dahil ninyo nga ilabay ninyo sa inyong ihulog dito sa lababo o inyong ibisibi sa tanom. Dili dahil na. Ang angay ninyong buhaton, mangita mo og lugar nga dili matumban, inyong bangagan o dito ibubo ang karaan nga kining gitawag natong holy water. Klaro ba? Ha? Ayun na yung pusagan labay ha. Okay, number 2. Solemnity. What is the difference between feast, memorials, and solemnity in the liturgy? Okay, no? So, kining solemnity is the highest of the 3 ranks of celebration in the liturgical calendar, no? Kanang gitawag dog solemnity, mao gyud ay pinakataas nga kapistahan sa Katolikong simbahan. Easter, Christmas, All Saints Day, Ascension, Corpus Christi, and other celebrations or events in our Lord's life on earth and certain events. While most solemnities are not days of obligation, they are like Sundays. No, sa ato pa kana mga solemnities parehas na siya og Domingo, no? And the second is feast. The second rank consists of the celebration of certain saints. Such include the feast of the archangels and the apostles. No, sa ato pa solemnities gyud primero Pasko, kining Pasko, Easter Sunday, All Saints Day, Ascension, Corpus Christi, mga solemnities ni sila. Doon ay mga uban nga kapistahan, palitan ka ng Pista sa Santos, Mahal nga Birhen, gitawag na ni sila o kanang gitawag na itong fiestas, fiesta kina siya. And the third is memorials. The second rank consists of the celebration of saints. If it is a memorial, so it is a memorial is obligatory, no? Is identified with the capital M. Those must be observed. Now, sa ito pa kanang memorials naman na sa kuano na memorials ng letter M. Doon na capital letter M. Kanang small letter M kuana siya optional nga memorials. Pero katong big letter M obligatory gyud nato nga selebrahon. Okay, klaro? Okay. So makadungog mo music manahan dili ni amo amay gala na laing sikta nga nagkuan pod nang sana doon na po sila kalihukan dire sa kuan. Doon na po sila kalihukan dire sa ayungon na atol nga ang atong kumbinto dool sa ilahang venue, so muna madungog ang ilahang music. So okay ra gaampo magyapon na sila. Okay? So ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Father Don AA. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios sa kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.